Guys, naluto na gahang dinuguan kay mao ni ang giunag luto kay gihatod man ni Danis katong litson. Ay, ganyan siya guys, dinuguan hang ni. Kay ganahan sila hang. Yan na guys, agang iskabitsing isda. Kay sinanay di man mukaon na sa baboy. So habang magilutuan og iskabitsing isda. Kay ganahan man sa isda na. Ang giwa-hiwa guys, kayong daghan. Na guys, agahang pansit. Saka kawa dyan guys kay mamanay pandiri guys kay ganahan mo sila kay na may mga ngari nga magpa-bring home, pwede ra po na ni bring home ning pansit. Kinaluto na siya guys. Yeah guys, nakahuman ako pangluto. Nice kayo, please. Mora yung ipangluto. Yeah. Happy birthday, Day. Salamat. Happy birthday, Day. Salamat ka dyan ni Kuya So, Bobby. naghang decoration guys para ni Iza. Sa ijahang pa-party kay Ija Mani. Salamat ka dyan Kuya Bobby. Hala sa titi. Ija. Para po nang lipadya nga ang birthday karon na ako dari sang pamilya na sang nanayog tatay Ija. Na pag mga igsuon mo lang. Wasi kabutangan sa ahong kalipay. Para dyan ang lipadya. Karon kani nga ang luha ni sa kanang kalipay. Tiki naman di ay, ina mo hila kaya. Ay, tiki naman di ay. Laka. Hala lang. Patas-patas, di ba? Na may tiki na natumba ni James mag-picture-picture na me. Nanihila kinuha siya kay. Nasa man na. Manjud na tanaw. Nalagay. Tiki na matumban. Dako. Gubot dari kay magpa-picture-picture lagi ko no. Mga bata tayo. Kita, ano tayo? Grabe nagkagubot. Kayo malas. Mubalik sa bigat presyo. Mapay later. Po, pasalamatan sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoo. Amen. Okay, before ta mukaon, siguro inyong kantahan ang atong birthday girl. Para mo hilak og samot. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Kapali sa tabi sa tabi dito kasi. Waste. Sweeter as the years. Wait pa sa nang uban la. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Tupat ka buzid ka buk jang cake. Salamat sa mga nag-sponsor na jang cake. Sa among pinalangga niya si Gigi. Okay, plato. Tataran. Assistant. Tatar. Kaya nga naman. Kay. Ani man ko no? Asa ko mo ito? Bigon pag tagbilaran. Tubigon mi di mi tabilaran. Why di mi ka nagtabil. Tubigon mo, kaingan mo diho nang ilabi jud sa bigon. Adjo pa lang adjo. Ngano pa rin katuod mami, katuod man ko. Kada mo din mga kapagod mo, magsihapit-hapit. Kapagod. Di mi magapit. Tapit at doora sila dito. Bas de. Ay kay uli man jud mi Cebu na hindi. Sige, sagdi naman kaya na. Magbalik-balik. Nasa amang na naman mo ipamudo dito, di na ko maghawid. Mo na mauli Di na na naman ko jud. mahawid kay luoy man ang mga anak dito. Ato sige diklik dari ko anay kay Di man, balik dito. ja mo jud ni among kuan, mauli pa siguro. Babalik lang po ni doora man ko na Bicol. Hey guys, manguli na mig Cebu. Sa Pwede, si ikaw makatili tata? Ang bakti. Wala man jud. Salamat ka diya. Langga mo tanaw mo. Salamat ka diya. Adto kalimtin imo tambaw. Loko. Sige lang man kalimtan ni tambaw. Sa mauli na mig Cebu kay nali ko bagyo. Pinya na ha. Love you. Tawag-tawag rata ha. Tawag sabi ko kasi sa ko bi. San Mama Ruby? Bye. Nja, mato naman me. Salamat ka diya. Salamat ka sa isa ka. Nay, ay tay. Sa kabuan ka naman. Ha.
Tir. Oh, naamang di tagang na. Salamat tir ha. Salamat, Ter. Salamat din sa tanan. Oy, manang. Dagi na to ni ang cellphone ginuko. Manawag ni. Muli na mi. Muli na mo, Mama Ruby. Mama Ruby, love you, Mama Ruby. Love you. Tiri, amping tiri. Mariano, ay. Mariano. Ato na ko na. Tiri. Hi guys, Minas Gawas guys. Wa ko nakapag-vlog dito sa sud kay arang ini. Arang ka. Hit. Dari as Mama Julie Jijin, di hatod ko numi Mama Julie sa kuan. Tricycle nila. Tricycle nila kay hatod ko numi ni Eric. Ja salamat kadto Mama Julie sa inyong pag-asikaso namo dari. Ja na disturbo din sila kay hatod man mi nya to alas Eric na to guys oh. Yan nakay na sila. Yung bag nga daghan lagi mig mga bag. Nasa bakon. Bibi gawa sa una. Sa bakon na ada sa. Salamat jud kadto Mama Julie. Nakapila ko dari guys ay magkuha kog ticket. Ja alas 10 media jay among sakyan katong paskat. Itong parihara po sa muli sakyan sa pagbalik pagngari namo dari sa Bohol. Lang mga paninda dari yung kalamay na Peanut kissing. Hi guys, nami dari sa kuan, Tubigon Port. Gihatod mi dari ni Mama Julie ug ni Eric. Salamat kadto Mama Julie, ni Eric kay iba guys tingin ko ninyo nga 1 month ko dito sa Bohol. Ja kay di man mosugot si tatay si nanay nga wa di na gihatod si Jijin. So mga to nga namang gihatod kay mga to hadlok lang pud mi nga naibagdo. So ang gihatod si Jijin padung Cebu kay dapat 1 month man ta ko dito sa Bohol. Salamat inyong tanan guys sa inyong mga suporta namo ug salamat sa katong ihatag na og cash day guys di man siya magpaminsun og kinsa siya. Salamat nimo. Dapo alas 10 pa mo larga ang barko. So naami Jijin dari gahuwat. See you dito sa Cebu guys.